Dugang vaccinator batok sa COVID-19 nangabot na sa Dakbayan sa Talisay. Samtang vaccination area sa Dugangan. Ano rin live report si Femari Dumabok. Fem! Yes, Bob, dugang napulo ka mga vaccinator ang nangabot sa Dakbayan sa Talisay ganihang buntag. Dinaduna na sila 20 ka mga vaccinator ang syudad pagpangandam alang na sa full blast nga pagpamakuna. Ang dugang napulo ka mga vaccinator, mga nurse nga na-assign sa kalungsuran, nga di voluntaryo nga mo serbisyo sa Talisay City. Usa kanila kining nurse nga napo katuig nang nanerbisyo. Taga barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay. Siya mismo niaghat sa iyang mga kabanay nga magpabakuna gyud. Makatabang lang jud ko, and then ni kuan jud ko ni tab ni as a nurse pod, one of the responsibilities of nurse is to help ang gid sa ato ang society. Ganihang buntag nibisita sila sa Emergency Operations Center sa Dakbayan sa Talisay. Gipaybaw ni Talisay City Health Officer nga human na hunong ang pagpamakuna sa usa ka semana sa Dakbayan sa Talisay ugma sugda na pagbalik ang pagpamakuna. Adunay gitagana nga 300 ka mga vial sa Sinovac nga miabot karong adlaw. Apan, priority gihapon ang mga frontliner, ilabi na nga 40% pa kanila ang nabakunahan. Ugma, 15 ka mga frontliner ang mahatagan sa ilang second dose. Mudawat gihapon sila og mga senior citizen nga gustong magpabakuna. Kung na may mga senior citizen nga mo avail ugma, ang among namitingan ni Mayor together with sa among team will be per barangay namong kuhaon. So we will start with the Bulacau, Biasong and Bulacau tomorrow. Samtang hangyoon na sa Dakbayan ang pipila ka mga mall nga mamahimong vaccination area sa higayon nga ma-full blast na ang pagpamakuna. Muna mong giplano karon, nag-prepare na lang sad me in the future when mag full blast na ni kanadaghan na ang mahatag unsay mga other vaccination sites sa mubuhaton. Pero karon nagstorya mi with the amount of vaccines pagkakaron kaya ra sa usa ka site. Bob, sa labing ulahing nga natala, 668 out of 1,600 ka mga frontliners sa Dakbayan sa Talisay ang nabakunahan na. Nabakunahan na usab ang 209 ka mga senior citizens ug unom ka mga anaa sa A3 priority list kun ang mga persons with comorbidities ang mga nabakunahan. Bob? Daghang salamat, Femari Dumabok sa imong live report.